bundag kanatong tanan mga kaigsunan o welcome na usab sa atong panimbahon nining unang adlaw o unang Domingo sa Nobyembre. Gitawag kini nato o kalagkalag pan ang kalagkalag karon wala usay tapok ngadto sa mga minteryo kay gibawal man ang daghang tapok. Busa tapok kita diha sa atong mga balay sa atong online nga pagsimba ug atong gitimbaya ang tanan nga mga kaigsunan ug panimalay nga nagaabri karon sa inyong mga FB pages aron sa sayong kabuntagon bisan pa diining panahon na pagaos na kita sa atong pagsimba. Ilabi na kay unang Domingo karon himuon usab nato diining binisaya o giniusang pagsimba ang atong balaang panihapon. Busa iandam ang inyong mga kaugalingon dito sa tagsutag sa kabalay nga karong buntag mudungan sa atong pagsimba andama ang inyong mga elemento sa tinapay o bino or kupa o ang mga ginikanan labi na ang mga amahan o ginahan kaandam alang sa pagsaulog niini kauban sa mga kabataan. Andam mo na to ang atong mga kinabuhi sa magduol kita diya sa pagsimba sa Dios sa Espiritu o kamaturan. Katawhan sa Dios, mudol kita sa presensya sa Ginoo ug simbahon ta siya. Kaya Ginoo ang atong puso ug dalampanan ug ang iyang presensya ug kalipon sa atong kinabuhi. Ang mudol sa presensya sa Ginoo dili gayud niya isalikway. Ang mudol sa presensya sa Dios dili gayud makulangan. Uban ang masaligon, masalamaton, kasing-kasing mudol kita sa presensya sa Dios kay giatagan kita niya o kasiguruhan walay bisan usang butang kay pahimululag kanato gikan sa iyang gugma pinaagi kang Kristo Jesus bisan niining panahon sa kalisdanan dalagon ang Ginoo diining kasalig nga iyang gihatag kanato.
kanamo, O Dios, sa imong pagkamaayo, paggamhanan sa mga kinabuhi, sa imong buhing pasalig, nga ikaw nagauban sa dalang panahon sa among kinabuhi, ilabi na ining panahon sa kalisdanan. Gidayeg kanamo, Ginoo, kay ka ang ngayon gayod sa tanang pagsimba o paghalad sa pagpasalamat. Sa imong kaayong gihimo mo kanamo sa pagsangkap kanamo sa pipila na ka mga bulan na kami anaa niining pandemya. Lord, salamat makasapa kau maga duaw sa tanan nga naas panimalay karon nga mag-usa sa pagsimba pinaagi niining online nga binisaya nga pagsimba. Ano nang imong panalangin maabot ngadto sa mga pagnimalay nga nagapamalandong, nagahulat sa imong mga pulong o magapaminaw sa imong mga maayong balita ingon man maghahiusa diha sa balaang talad sa balaang panihapon. Salamat Ginoo sa imong linain nga panalangin gayon sa tagsa-tagsa nga maabot Ginoo niini nga iniusang pagsimba. Ihalan namo ang tanan kanimo salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang basihan sa atong pagpamalandong nini nga kabuntagon makita diha sa libro sa Job kapitulo 19 bersikulo 25 hangtod sa 26. Job chapter 19 verse 25 to 26. Akong basahon sa Binisaya ug ang version niini maayong balita. Apan nasayod ako nga sa katapusan may tigpanalipod didto sa langit nga mulaban kanako. Makita ko ang Dios niining lawas sa gayod bisan pagkutkuton sa sakit ang akong panit. Dinhi natapos ang pagbasa, humanagi panalanginan ang pulong. buntag. Higala, igsuon, nini nga adlaw takos ug angayan nga atong dayigon ug pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Unsa man ang imong kasinatian karon, unsa man ang gitugot sa Ginoo nga imong masinati. Ang Ginoo takos ug angayan siya sa atong mga pagpasalamat. Siya ang Dios nga gamhanan. Nini nga adlaw, halos kadaghanan sa katawhan, sa tibuok nga kalibutan, nagadumdum ug posible ang uban
nagasaulog sa adlaw sa mga santos or All Saints Day. Ang Biblia wala nagatudlo kanato nga magampo kita alang sa mga santos. Hinuon kini kahigayunan alang kanato nga atong dumdumon ang ilahang mga nahimo, ang ilang mga pagpanudlo. Nga karon mao'y ato ang kinabuhi, mausab atong ginapanudlo. Ug diha sa atong paghandom kanila, ato silang pasalamatan nga karon naa na sila kauban sa ato ang Ginoo. Sa laing bahin, kita usab ang kasamtangang mga saints. Kita nga mga sumusunod ni Kristo, kita usab gitawag nga mga santos. Ug gipamatud-an kana niining mga bersikulo sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 13, Roma kapitulo 8 bersikulo 27, 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 2. Ato kining basahon diha sa King James nga version. Ingon nga mga santos o mga linuwas na diha kang Kristo, dili malikayan sama sa sugilano ni Job, makasinati kita og mga kalisdanan. Sa panahon sa mga kalisdanan, unsa man ang imong gihimo? Sa atong pagpamalandong karon, atong tun-an kining sugilano ni Job, nining duha ka bersikulo nga atong gibasa. Mahitungod sa pagtuo ni Job taliwala sa kasakit nga iyang giantos. Una, si Job mituo sa himaya sa Dios. Unsa ang dala sa himaya sa Dios diha sa atong kasakitan? Ang Isaiah kapitulo 48 bersikulo 10 nagpasabot nga sa panahon sa mga kasakitan, ang Dios nagputli kanato, nagrefine. Matud pa sa Isaiah 48 bersikulo 10b, giputli ko kamo sa pagputli sa plata. Ang mga pag-antos, kasakitan, nga iyang gitugot, nag-andam kanato alang sa walay katapusan nga kaayuhan. Ang mga kasakitan, magtabang kanato nga mutubo ug muhamtong. Matud pa sa 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 19, nagingon, busa katong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat nga matinumanon sa iyang saad. Ang mga kasakitan, grasya nga gikan sa Ginoo. Gihatag kanato aron pag-andam kanato alang kaniya sa walay katapusan. Adunay mga pulong nga alang kanato dili maayo, apan sa Ginoo maayo. Sama sa pulong nga good or maayo. Ang Roma kapitulo 8 bersikulo 28 nag-ingon, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong mahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Ang good o maayo alang kanato wala naglangkob sa cancer o virus nga dala sa COVID-19. Ang good kanato mao ang kaayuhan nga matulog lang ang pamaagi sa kamatayon kung nag-edad na kita og 90 or 90 anyos. Apan sa Ginoo maayo kini. Maayo alang kaniya ang nasinati ni Job nga kasakit. Kay naghimo kini kaniya nga mas tuol sa Ginoo. Dili nato masabtan ang pamaagi sa Ginoo. Ingon nga tao. Matud pa sa Isaiah, for my thoughts are higher than your thoughts and my ways your ways. Or ang lahi ang pamaagi sa Ginoo kumpara sa atong mga pamaagi. Lahi ang pagsabot nato ingon nga tawo, lahi ang pamaagi sa Ginoo dinhi kanato ingon nga tawo. Ang atong puy-anan iyahalang tumbanan. So dunay mga giisip nato nga dili maayo apan atubangan sa Ginoo maayo kini. Ug usa na ni ana kanang mga kasakitan. Igsuon dako kaayo ang gugma sa Ginoo dinhi kanato.
ug sa kadako sa iyang gugma usahay dili nato masabtan ang iyang pagpadayag niini. Pero nasayod kita nga ang tanan nga kasinatian sumala pa sa Romans 8:28 nagdala og kaayuhan alang sa iyang mga katawhan. Ikaduha, nituo si Job sa kalipay sa mga linuwas. Matud pa sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 o ngadto sa 4 naingon, maayong balita nga version. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuog gisulayan lamang aron kamo mahimong malahotayon. Panigurua nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo ug dili makulangan sa bisan unsa. Sa version sa King James, na aning pulong nga count it all joy. Ang pulong nga ihapa. Ihapa is a financial term. Buti pasabot i-evaluate. Buti pasabot ni Santiago alang kanato nga atong susihon, tan-awon, tun-an kining mga pagsulay, mga kasinatian nga atong giantos ug gisinati. Ug nga kanunay kita nga andam sa mga kalit nga pagsulay nga moabot. Tungod kay ang pagsulay ug kasakitan kabahin na sa kinabuhi nga Kristohanon. Walay kasakitan nga makapalipay sama sa gisinati ni Job. Grabe ang iyang paghulagway sa pag-antos nga iyang gisinati. Apan ngano si Job anaa may pagtuo sa kalipay alang sa mga linuwas. Kana tungod kay mismo atong Ginoong Hesukristo nakabaton man sa kadaugan gikan sa iyang mga pag-antos. Muhatod man sa physical nga kamatayon ang mga pag-antos nga atong sination. Malipayon kita nga dunay pagkabanhaw alang sa minatay. Gani kita karon nga mga buhi pa, gibanhaw na. Sa dihang kita gibautismuhan, gilubong ang atong daan nga pagkatao. Patay na ang daan natong pagkatao ug karon buhi kita ug nabanhaw diha kang Kristo. Ug kani nga kinabuhi dunay dakong paglaom nga kung kining physical nga lawas muhawa ni ining lugara dunay nag-andam kanatong kinabuhi. Ug kana nga paglaom gipamatud-an sa kamatayon ni Kristo ug diha sa iyang pagkabanhaw. Sama ni Job, uban sa pagtuo magakalipay kita ingon nga mga linuwas, taliwala sa mga pag-antos tungod kay mapuslan man kini or mapuslanon kining mga kasakitan nga ato karong ginasinati diha sa atong relasyon kang Kristo. Ikatulo, si Job nituo sa iyang tigpanalipod. Adunay mga higala si Job. Apan, wala sila naghatag kaniya og kadasig. Wala si Job nalig-on sa ilang mga pulong. Tungod kay ilang ginapaabot ang mensahe ngadto kang Job, nga tungod sa iyang sala, nag-antos siya ni anang iyang kasakitan. Adunay daghang mga sumusunod ni Kristo nga sama sa mga higala ni Job, nga kung ang isa ka magtutuo na sakit, namatay, kana tungod sa iyahang sala, o siya ang hinungdan sa iyang mga kasakitan nga iyang nasinati. Hinungdan nga ilang mahayon or basulon ang tao nga naa sa kasakitan. Atong nakita unsa ang mahimong epekto niini alang sa usa ka tawo nga nagaatubang sa iyahang kasakit. Nagdugang lamang kini sa iyang mga pag-antos. Kung wala pa kaayo nato nasabtan ang katuyuan sa kasakitan, dili kinahanglan nga mubuhi kita og mga pulong sa tawo nga nag-atubang og pagsulay or kasakitan. Igo na ang atong presensya nga mohatag kaniya og kalig-on. Kinsa ba ang gituuhan ni Job nga iyang tigpanalipod?
Ang Nahum, Kapitulo 1, versikulo 7 nag-ingon, ang Ginoo maayo. Dalangpanan siya panahon sa kalisdanan, ug amumahon niya kadtong mudangop kaniya. Ang Dios mao ang gituuhan ni Job nga iyahang tigpanlipot. Ikaw, kinsa ang imong gituuhan nga tigpanalipod sa panahon sa kalisdanan? Imo bang salapi? Imo bang igsuon? Imong pamilya? O kaila nga maayo nga doktor? Ang tao ba nga giila nga dunay gahom nining atong panahon? Mas makalabaw ba siya sa gahom sa Dios ingon nga tigpanalipod? Higala, igsuon, ang pagtuo ni Job taliwala sa kalisdanan, maghatag kanato og dugang giya niining atong pag-atubang sa pangkalibutanon nga hagit dala sa virus sa COVID-19 o unsa man ang imong kasamtangan nga sitwasyon. Sama kang Job, mutuo kita sa himaya sa Dios. Sama kang Job, mutuo kita sa kalipay sa mga linuwas. Sama kang Job, mutuo kita sa atong tigpanalipod. Agig pagtapos niining atong pagpamalandong, tuguti ko nga basahon diha kaninyo ang 2 Corinto, Kapitulo 1, versikulo 3 hangtod sa 5 nga nagiingon. Pasalamatan nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan, aron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan, pinaagi sa mga pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kadasig pinaagi kang Kristo. Magapangandam kita sa pagsaulog nato nining sakramento sa balaang panihapon. Si Ginoong Hesus miimong duol kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa iyong gipasan kay papawalayon ko kamo. Ang muduol kanako dili ko gayud isalikway. Busa taliwala ni ining kalisdanan ug dining pandemya nga atong nasinati ni ining kapanahonan, duol kita sa Ginoo ug atong itugyan ang tanan ngadto kaniya. Atong awiton ang atong awit sa pagpangandam sa atong pag-awit ining sa talad mo Hesus. Sa dili pa nato ipahin ang sakramento ngadto sa atong miyembro sa panimalay, akong gihangyo ang amahan or kinsa man ang hamtong diha sa inyong panimalay nga mooy mo administer, mooy mo distribute sa communion elements ngadto sa tagsa-tagsa ka miyembro sa panimalay. Magampo ta, Ginoo, panalangin ni kining sakramento nga among pakigambitan karon
kining sakramento nga giandam diha sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, ikaw Ginoo magabalaan niini pinaagi sa presensya sa balaang espiritu. Ug salamat niini nga sakramento sa gugma ug kaluwasan nga among nasinati diha kang Kristo Jesus. Mao kini among pagampo o Dios sa imong pagbalaan nining elemento nining sakramento nga among pagkikambitan karon. Amen. Sa gabi nga nakigsalo sa Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, mikuha siya sa tinapay ug miingon, kini mga kong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Kumaon kamo niini agig paghandom kanako. Tapos sa panihapon mikuha siya sa kupa ug miingon, kining kupa mo ang kupa sa bagong kasabutan nga giulaan sa akong dugo. Inom kamo niini agig paghandom kanako. Kay sa matag higayon nga mukaon kita niining tinapay ug miinom niini nga kupa, atong gimantalang atong pagtuo na si Jesus namatay, si Jesus nabanhaw, ug si Jesus ubalik pag-usab. Atong i-distribute ang communion elements ngadto sa matag membro sa panimalay ug magdungan kita sa pagdawat ni Jesus niingon, kini mao kong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Kumaon kamo niini agig paghandom kanako. Kini mao ang kupa sa bagong kasabutan nga giulaan sa kong dugo. Inom kamo niini agig paghandom kanako. Salamat Ginoo nining sakramento nga among gipakikambitan karon. Salamat sa dugang pusog, kalig-on sa pagtuo nga among nadawat, lig-una nga among pagtuo labi nining panahon sa karisdanan. Ug salamat Ginoo sa kaluwasan o kasiguruhan nga among nadawat diha kanimo. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Dol kita sa Dios sa atong hiniusa nga pagampo ning kabuntagon. Nini nga takna o Dios magaduol kami tungod sa imo nga pagkagamahanan aniya nagahiusa kami yaman sa among tagsa-tagsa ka panimalay bisan asa kami o Dios nga nagahiusa sa pagsimba kanimo karon among gidala nga among kagalingon diha kanimo ang tagsa-tagsa diha sa imong tiilan. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo labi na diha sa matag usa nga adunay mga concern diha sa tagsa-tagsa kakaugalingon panimalay nga diin ikaw Ginoo ang Dios nga nagahatag kanamo sa tanan nga panginahanglan. Salamat sa imo Ginoo nga pakiguban niining among panimbahon. Salamat sa imong mga mensahe bisan pa sa among paghiusa diha sa imong talad. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin bisan pa sa mga kaiglesiyahan karon nga naa sa online worship service niining Cebuano nga amo nga gihimo Dios alang sa tanan pinasahi nga pagsimba din kami Ginoo magaduol kanimo diha sa among kaugalingon nga lingwahe. Lord, nagaampo kami ikaw magapanalangin sa among Ginoo nga mga leader sa iglesia diin diha sa mga pastors ang imo Ginoo nga mga panalangin manaa tagai sa kalig-on sa lawas bisan pa sa imong pagsangkap material, physical, and spiritual. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga anaa kanunay ug nagasaad kanamo nga dili mo biya sa tanang panahon. Ang imo Ginoo nga grasya nagadagaya sa matag usa. Nagampo kami nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa mga ministeryo nga diin niining panahon sa pandemya ang imo gayud nga mensahe mo laganap Ginoo or mohatag kanamo og dugang kadasig, paglaom o paglig-on sa among pagtuo. Nga dili kami Ginoo mulugak sa among paggunit diha kanimo tungod kay ikaw man ang among paglaom. Gampo kami nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin bisan pa o Dios
sa mga frontliners o God sa niini nga pang COVID-19, gapanalangin ikaw sa mga doctors, sa mga nurses, sa mga hospitals, tanan o Dios nga nagakahiusa diha niini nga among pakibisog alang sa kaayuhan niini nga virus nga na niini nga dapit niini nga nasod sa Pilipinas ug bisan pa sa ubang kanasuran nagahasol Ginoo ug mikuha bisan pa sa daghan nga mga kinabuhi. Nagampo kami sa mga natakbuyan niini nga balatian nga ikaw magalig-on ug magaayo kanila. Ikaw Ginoo magahatag kanila Ginoo sa dugang kalig-on kadasig nga bisan pa niining tanan ana ikaw nga naghatag kanamo niini nga paglaom. Nagampo kami sa among panggobyerno nga bisan pa niini nga amo o Dios nga pagpaningkamot. Ang imo nga paggiya ug ang imo o Dios nga paggahom anaa. Labi na sa among presidente, President Rodrigo Roa Duterte. Ikaw Ginoo magahatag kaniya sa imo nga kaalam, imong paggiya o Dios. Nasayod ikaw Ginoo nga walay mahimo kami kun wala ikaw. Sa mao kanang amo nga mga pag-ampo kanimo ang imong pagahom sa among presidente, sa iyang mga kabinete, bisan pa Ginoo da sa Kongreso ug Senado ug sa tanan Ginoo nga mga sangay sa panggobyerno nga adunay katakos sa pagpalambo bisan pa diha sa panginabuhi namo Ginoo. Dalay binikaw sa among mga kinabuhi nga bisan pa niining tanan ang imo Ginoo nga kalig-on ug grasya nagadagaya sa tagsa-tagsa ka mga tao bisan pa niining nasod sa Pilipinas. Gampo kami sa among mga kaigsuonan nga to sa laing kanasuran, ikaw Ginoo magapanalangin kanila, magalig-on kanila, magaprotekta kanila Ginoo gikan niining balatian sa COVID-19. Ikaw Ginoo hatag kanila Ginoo og dugang kalig-on bisan pa sa ilang mga minal sa kinabuhi dinhi sa Pilipinas. Ug ikaw sa Ginoo magapanalangin sa ubang mga kanasuran nga malampasan sa tibuok nga kalibutan kini nga pagsulay sa COVID-19. Mahimo unta kini Ginoo nga dugang kalig-on sa matag usa. Nga moila kami kanimo nga among Dios ug manluluwas. Ikaw ang amo nga great healer o God. Ikaw ang amo nga kalig-on, ikaw ang nagaayo sa tanang balatian. Sa salamat ining tanaw Dios, salamat sa paglaom ug salamat Ginoo sa imo nga mga mensahe nga among nabati niining kabuntagon. Magapabilin ikaw sa tagsa-tagsa namo, labi na sa mga panimalay, kailahi ang mga sitwasyon, sa ilang mga panginabuhian, magapabilin ikaw, magahatag kanila sa imo Ginoo nga pagsangkap, magpalambo, bisan pa sa ilang pagpaningkamot. Tugyan mo ang tanan, ug salamat sa imong kaayo, bisan pa niini nga ministeryo, o Ginoo magapalambo niini, nga daghan pa ang maka-apil niini nga pagsimba, ug mapanalanginan sila pinaagi sa imong mga pulong. Makini among mga pag-ampo, pasalamat sa ngalan sa among Jesucristo, among Dios ug manluluwas. Amen. Ang Hebrehanon 13:15 ug 16 nag-ingon. Usahi mo unta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus o kini ang halad sa pagdaig gikan sa pangangabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Ato karon nga ihalad ang atong mga kapulo, saad ug uban pang pagpasalamat nga inyong giandam ngadto sa tagsa ka kasimbahanan nga kamo sakop aron magapadayon ang buhat ng ministeryo sa mga kasimbahanan diri sa Central District bisan pa taliwala niini nga kalisdanan.
Niya o Diyos sa among mga halad, kapulo, salamat, uban pang mga saad. Halad namo kini, ingon na kami naghalad sa among gagalingong kinabuhi. Kaya mo kaming gamiton, Ginoo alang sa imong katuyuan. Labi na pagpalapnag sa mayong balita, pagligon sa kasimbahanan, o pagtugod sa imong gingarian. Salamat ikaw mahimuot, niadtong tanang mahinatagon diha sa buhat nimo sa padayon nga ministeryo sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong mga pagpasalamat sa tanan nga niuban sa atong buluhaton sa online service niini nga Domingo. Labi na sa atong magbawali Reverend Rachel Rubion Hilot, atong accompanist Miss Erica Panotes, ang atong multimedia ministry Pastor Winsel, ug mga pastor sa Central District, Pastor Fede, Pastor Edith, Pastor Milvin, Pastor Aking. Labi na kanila nga mga niuban ka nato sa pag-awit. Bisan dili sila mga pastors apan magbubuhat man sa simbahan sama ni Teacher Bern, Lito, Winson o Glablab. Salamat sa inyong padayon nga pag-uban pohon aron nga makaagi gani mo diri mag-usa na punta sa pag-awit, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Magapadayon na jud ni kay doon na may natukod nga atong mga pundok o atong mga pagpangalagad. Sa sunod nga Domingo, atong magbawali si Pastor Boyet Hilot o si Pastor Roderick Raot. Ato kining iampo o lauman sila nga makausa gayon sa sunod nga mga pagsimba. Nagpadayon kita sa atong kinabuhi sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios ug sa pagpanugyan sa atong kinabuhi kay kita nagasalig diha sa buhi nga Dios nga siya gayon magauban sa atong kinabuhi maski unsay mahitabo ang atong pagsalig diha kaniya wala gayoy makabuntog niini nga bisan unsang yutan-on nga gahom tungod sa iyang gahom ug grasya magalihok sa atong kinabuhi. Awiton nato ang atong himno karon sa pagsalig ingon nga kita nagatugyan sa atong kinabuhi sa Ginoo. Suka
Kaniya managkadamo, igati ang pupo. Kalan niya ibaduan sa kalimayan. Kana sige padayon ka, ano mamalusan. Yago makakaway ka sa ngalan ni Jesus. Ang pagsalig, ang akong pagbuo, mao'y makabuntag sa iyong lagaw. Magampo ta sa atong pagtapos. Labing gamhanan, maluluyo na mo nga Diyos. Salamat sa mga pulong nga nagdasig sa matag usa, taliwala sa mga kalisdanan nga amo karong ginasinati, naa ka, naghatag ka namo og mga pagtulunan, pinaagi sa mga katawhan diha sa Biblia. Salamat Lord nga kini mohatag ka namo og dugang kusog diha sa amo ang pagtuo kanimo. Nining bagong simana, itugyan namo diha kanimo ang among matag usa ka mga buluhaton alang sa dugang proteksyon ug alang sa dugang kaalam. Tuawa o Dios sa matag panimalay, ingon man kaniya nga niining semanahuna magagawas sa iyahang puy-anan alang sa pagpangita sa panginabuhian ug bisan pa man kaniya nga naa diha sulod sa iyang puy-anan. Salamat nga ang imong proteksyon ng imong pagpanalangin sa kanunay ilang masinati. Duawa usab ang among matag usa ka panimalay, mga tulunghaan nga niini nga panahon nagapaningkamot taliwala nining amo ang gitawag og new normal. Salamat Lord nga ang tanan maningkamot mo adjust, dili magareklamo, instead magpasalamat ug sa unsang paagi magbuhat kami nga naay kalipay bisan pa man ining among sitwasyon. Siya karon nga dunay mga pagpanugyan sa iyang kaugalingon diha kanimo. Salamat nga ikaw nanimati sa iyahang mga pag-ampo ug salamat nga ikaw nagadawat sa iyang mga pagpasalamat. Sa kinatibukan o Dios sa among gitugyan kanimo kining bagong simana, alang na usab sa paghatag namo pagpasidungog diha kanimo sa gagmay man o sa dinagko namo nga mga buluhaton. Madawat unta ninyong tanan ang panalangin nga gikan sa Dios nga labing gamhanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.